Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana napunta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no mga higala, adlaw na usab karon nga, unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga pizza Bernes ron mga higala, no? Pizza 28 na kini, no? Pizza 28 na kini sa bulan sa Marso. Ayan, no? So, may mahigala, no? Ang ato akarong patron mao si San Hezekiah of Jerusalem. No, ato niyang ipaila-ila na ikin sa mahigala ma. Insan yun si San Hezekiah. Pero mangayo kita karon sa iyaha panabang aron nga magmalampuson usab kining ato ang katikisim karon ang sa kahanginan. Katikisim on air. Hala, no? Ato day nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahuron nga obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, o nga manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya, no? Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bino mahigala, no? Ato po dahil nga timbayaon ug may mudto nga akong mga classmates, di na ako kalimtan akong mga pinalanggang classmates mahigala, no? Si Padre Obing Masyon dina sa isla, gimanusab si Padre Dami Hirames dina sa Himalalod, Father Tonton Arnay so na diya sa Cebu, si Father Joseph Anore, si Father Kipling Agravante, si Monsignor Tingting Angkahas, si Father kanang Rom Narca, si Father One Rosaruso, si Friends Forever, Father Rosdal Noel, o nga manusab, si Father Melton Medida, si Father Omen Mahusay, si Father Glenn Banson, o nga manusab, si, kinsa pa ba na ako matawag, Hamilton Medida, no? Kumusta na, no? Naghinaot kita nga, okay ra, Joey Belsinia, of course, akong classmate si Joey Belsinia, no? Nahalamay mudto na kanaton tanan, nang hinaot kita nga anaagyot kitang tanan, sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Hala, no? Abino arita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Boy ang atong Saint of the Day karon, walay lain kung dili si San Hezekiah, no? Sa Jerusalem. Aboy no kini si San Hezekiah sa Jerusalem, usa kini siya ka pari, usa ka munghi, usa ka historian, no? Usa kini siya ka historian o gani may kuan kini siya aduna kini siya moralist pug kini siya may galan, no? O niya usa sa mga dako kayo nga kini dako kayo nga mga gitawag bitaw nato sa in English o kining pagtulunan nga iyahang gisaway mao kining Nestorianism. Lahi po ning Arianism, kining Nestorianism ang higala, ako ang kini siya. Si Jesus nga gilansang sa krus, lahi ra po sa Kristo nga nabanhaw. O yan, no? Ato pa, dili mao, no? Ang Kristo nga gilansang sa krus, dili mao ang Kristo nga nabanhaw, no? Muna'y gitudlo sa sa Nestorianism, no? Muna nga gipakigbatukan, no? Gipakigbatukan gyud ni kining Padre Hezekiah sa Jerusalem, na usa kini siya kamunghi, usa ka historian ug usa ka moralist, no? So managi ato karon pangayo, no, ang pangamang usab ni San Hezekiah nga dili gyud kita mo dawat ni ining mga pagtulunan nga sukwahi sa gitudlo sa simbahan. Hala, no? Ari kita manghigala sa balitang simbahan CBCP News, no? Our Lady of the Pilar Church, Our Lady of the Pilar Parish sa Santa Cruz, Manila, usa na karon ka Basilica Minor, no? Usa ka minor basilica. Gideklara kini ni Pope Francis bag-uhay pa lang dito sa Vatican, o gani
giila na karon kining Our Lady of the Pilar Parish. Ang ilahang simbahan giila na nga usa ka minor basilica. Balita manghigala gikan sa Vatican, Holy See calls for united efforts to combat slavery. Sa ato pa ang Vatican o ang Holy See, no, nanawagan karon nga magiusa gayud kita aron nga atong pakigbatukan kining gitawag natong slavery. Kana bang himuong ulipon ang usa ka tawo? It could be white slavery or it could be drug trafficking, human trafficking, whatever, no? Tungod kay usa man lagi kini kakalapasan nga dili angay nga buhaton sa usa ka tawo nga nag-ila kang Kristo nga iyang manunubos. Hala, no, maingudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. No? Abi no, padayon ta manghigala sa ato ang mga buhaton. Kumusta naman day kanong pulding? Ay okay ra kay ko pa day, wala ra koy problema. No ba, wala ra ba magsakit ang imuhang kuto-kuto? Ay sakit-sakit ug gamay pa day, pero madala ra. Unsa man ang imuhang arthritis, wa ba magsakit? Wa ba magsuol? Ay nagsuol-suol gamay pa day, pero madala ra. Unsa man ang imong pananaw, wala ba ka wa ba mo hanap imong pananaw? Ay may hanap-hanap gamay pa day, pero madala ra. Usa naman ang imong mga utang, imo na bang nabayaran? Ay madala ra pa day, no? Basan gudong binagmay hinay-hinayan ra gyud natong bayad kay madala ra. Nala, no, may muto na kanatong tanan mga higala, no? Salig ra kita sa Ginoo bisag unsa kadako sa atong problema, madala ra. Basta kay ana si Kristo nagkiya og naguban kanato. Okay, ra na ta sa atong topic mga higala. Ngano man tang Katoliko nga Domingo man ta? No, nga doon na may giingon sa Genesis chapter 2 verse 3, remember to keep holy the Sabbath day and keep it holy. Ayan, no? Atong basahon sa Exodus chapter 20 verse 8, kanang gitawag og balaana ang adlaw nga Domingo. Keep holy the Sabbath day. Abi na manghigala, kita yung mga kita mga Katoliko, doon na tayo mga basihanan no nga kuan gyud kita kanang Domingo ta, no? So kuan manghigala ang usa sa atong basihanan nga ang Domingo manggod dako kaayo og significance natong mga Katoliko. Unang-una, mao ka ng adlaw nga mikunsad ang Espiritu Santo. Ikaduha, mao ka ng adlaw nga nabanhaw ang atong Ginoo. Unya usa manghigala. Unya kun atong basahon sa Juan, kung atong basahon sa ubay-ubay gyud nga mga kanang gitawag nato og mga teksto sa Biblia, no, ang mga ang mga Hudiyo kuan gyud sila, no, kana bitang mga Kristiyanos ba, dili katong Hudiyo nga wala pa ni sagop Kristiyan sa Kristyanismo, no, katong mga Hudiyo ba nga kining gitawag og nagtamod na kang Kristo, nahimo na mga sumusunod ni Kristo, no, nakuha na sila sa Domingo na gyud nila. Natong tanawon si San Pablo, Colosas kapitulo 2 bersikulo 16 hangtod 17, busayaw inyo itugot nga magsaway kaninyo ang inyo sa inyong gikaon o giinom, ubahin sa adlaw nga ipapahulay o sa kapistahan sa bagong bulan, ubahin sa adlaw sa ipapahulay. Kining tanang mga lamdag lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Sa to pa dili gyud makapangutan, dili kita makaingon nga kanang ang sa mga Hudiyo mauna gyud na, no, kay kanang Sabado sa mga Hudiyo man, kay kanang Sabado mo nang ilahang gihimong Sabado kay mamunggo ng adlaw nga nakalingkawas gi sila gikan sa kaulipnan sa sala. Pero kita kay nakalingkawas man kita sa kaulipnan sa sala sa adlaw nga Domingo, una nga matud palagi kanang Domingo ang ato. Anya doon na may niingon nga adi man kaysa ikapito ka adlaw pahuway man lagi. Ug gani kay misugod man tag trabaho kay wala baya gipaklaro sa naabaya sa paminaw ko ha, dili lang ko sure. Murag wa man giingon sa Biblia ug unsang adlaw kita mosugod og trabaho. Murag wala man, undan may giingon nga kinahanglang mosugod gyud mo og trabaho Domingo.
aron matapos mo og Sabado. No? Wala man giingon diha. Although nga naa sa kalendaryo pero wala man pud siguro giingon sa kalendaryo nga subaya ang kalendaryo. Ayan, no? Kana siya murag pinulusupo na nagamay pero murag maingon-ingon pud ana, no? Nga naman, misugod gud tag trabaho og Lunes. Kay kalagmitan gyud Lunes man ta, no? Lunes man ta mo trabaho og sugod sa eskwelahan, sa gobyerno, sa mga factory. Domingo wala man gyud trabaho ta. Ato pamusugod gid tag trabaho Lunes. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, ikaunong pa ang Sabado. Pagka ikaputo na gyud ang Domingo. Wala man po siguro. Ay doon na mabasa sa Biblia nung puldi nga kinahanglang musugod gitag ihap sa Domingo. Musugod gitag trabaho og Domingo. Murag wala man siguro pada. Namita no kay murag wala man ko kabantayan. I don't know kung mga laing relihiyon og labi na gayud mga katong nagtamod og adlaw nga Sabado og doon na bay giingon sa Biblia nga mo trabaho mo sugod kita og trabaho sa Domingo para pagka ikasabado mao nga ikapito. Ang gisulti ra din na nga ikapito ka adlaw mapahuway. No, di ba no? So kung ikapito ka adlaw natong mga Katoliko, Lunes man tani sugod. So unsa may ikapito? Domingo. So na no. So pero dili lang siguro ta maglalis ana no. Kay doon na may giingon lagi diri sa Colosas kapitulo 2 versikulo 16 at 17. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon o bahin sa adlaw nga inyo sa adlaw nga balaan o sa pangilin sa bagong bulan o bahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga lamdag lamang sa mga buta nga umaabot apan ang katumanan niini mao si Kristo. Ayan no. So makapangutan na kita nganong gitudlo man ni San Pablo nga sa mga Kristiyanos aron duna sila ikatubag kung ugaling adunay mangutana kanila, no? Kay ang mga Hudiyo kuan magina sila, nagsimba man na sila kada Sabado adto sa ilang mga sinaguga apan ang mga Kristiyanos madomingo adlaw man na sa ilahang kapahulayan ang mga Kristiyanos, no? So naman tang mga Katoliko padre nga adlaw nga adto naman tay katungod sa paghimo sa pag-usab sa adlaw gikan sa adlaw nga igsisimba gikan sa adlaw sa mga sanaandan sa ngani pag-usab sa adlaw igsisimba gikan sa naandan sa mga Hudiyo. Abi na higala no sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19 18 sa 19 si Pedro giingnan ni Jesus, sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So muna nga usa sa mga gitugot sa mga apostoles mao gyud kining adlaw nga Domingo, no? Kaya kung atong basahon sa buhat kapitulo 20 bersikulo 7 pagkasabado sa gabi nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi sanglit mugikan man siya pagkasunod adlaw, no? Siya pasabot ana nga Sabado sila nagsugod pero pagkatungang gabi Sabado pa man di na Domingo na no? Katong gihimo ni San Pablo mo gitawag sa in English og anticipated, no? Anticipated to siya, no? Ato pag giuna-una kay ang sa naandan sa mga Hudiyo ang Domingo magsugod man sa adlaw nga Sabado. No? Ang mga apostles were praying with the Holy Spirit descends and that is on Sunday. Kato pa katong pagkuan ba pagkunsad sa Espiritu Santo nahitabo kadto sa adlaw nga kining Domingo while the apostles were praying. Samtang nagampo sila ni kunsad ang Espiritu Santo sa adlaw nga Domingo. Muna no nga dili lang to maglahi sa mga laing relihiyon nga Domingo inyo. Simba ra gud mo inyo hapon, mo Sabado mo dagay ng inyo ha. Amri sa Sabado ya kaming mga naa diri sa Domingo sang kahira po na kay ang importante nga nagampo ta. Para nako dili man siguro kun unsang adlaw ang importante nga kanang nagampo kita. No man akong sulti sa mga tawo nga kung Sabadista ka, mosimba kag masabado. O kanang dili ka Sabadista mga iglesia ba ka o unsa ba nang imuha din na, di mo simba kag Domingo.
sigun sa inyong naandan, no? Kaya kung itong basahon sa kining unang sa Revelations chapter 1 verse 10, sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu ug sa akong luyo nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trumpeta. Klaro? No, padayon ta mga higala ari kita sa lain nga topic. Ari kan lain nga topic. Nganong kandila man gyud, nganong dili man lampara. Oy, nganong kana ko nung magdag ko tao suga panahon nga mag-ampo ta nganong kandila man gyud. Unya dili kanang nganong dili man kining gitawag nato og lamparahan o kinki ba. May simbolism mo na nga nang mag-ampo ta nga dunay kandila kay unang-una ang number 1 is beeswax man no, murag sibo ba gikan sa mga putyukan na material, mga worldly body ba, nya week dunay gitawag na to pabilo, no? Nagkahulugan ka na og kanang kalag, soul, no? Unya ang flame nagkahulugan ka na og divinity, no? Sa to pa kining lamparahan dili malagi ni kuan mo may atong naandan, mo na naandan nato, no? Dunay week, the pabilo, soul, na doon na po flame, divinity, unya ang material nga gigamit, beeswax, nagkahulugan sa kalibutanong butang. Ayan, no? Nya mo po atong naandan. Kaya mo lagi na, mo na gitawag na to, mo hold on kita sa mga tradisyon nga gitudlo kanato sa ato nahauna kanato. No? Una na klaro na, no, kay kita sa bagay karon do na may lain ang uban dili naman gyud gani pod kandila gyud tinuod katunang nay mura og kuan ba murag kandila tanahon pero dili di ay naman na siya ingon na no. Abay no, dili lang una siguro kita kuto mga higala ha, kay medyo do na pa kuy lakaw saon man ani dagha makitag mga gibuhaton, pero padayon lang gyapon kita og mga adlaw ha. So adlaw karon nga sa tarong adlaw Bernes, no, pizza 28 niining bulan sa Marso. Salamat og maayong mudto Pilipinas.